tabulan man yung abono. Uy, ang wati po, dogan apistal. Sup Super Pam, mga tagbutong Tungs. Fruit naman, wala na lang. Laing. Kailang naman yung uso. Nagahit naman yung mga alam. Kauban ari. Paan? Itom. Kuan ba brown? Ako ka na bang lagum? Bahay. Naaman, mamatisan galing. Mag-goodbye nti. Pa. Puno ni mo. Labot mo dito. Ako may kuha ato dito. Labot ka dito dapat sa ano. Napali usa? Bagol na kay bana. Yung tagbutong ang tagbutong. Pila ng kuan din. Dusmil. Ya, dusmil opso. Dusmil sa sinabiyagan. Pilpos. Pilpos lang. Dusmil ito. Kani mga pilang sa kumurot abono ani. Ana. Pananin lang ang basta ako basta. Ito mo rang budget ako. Ba't kilapin niya kung Anak ko ba din. Putay na siguro pa si Muto ng kuan. Jipet, lima na daw ay kalugas. Pitor, may kabuk oa. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako na! Pito takbo. Kahalo no si Mut mo. Pag kumag-abono, suka-suka dayon ko na Domingo. Ang gikuanan, tas kansyom niya, ako gito ala ng mahurot na. Parang ay tubla. Kung naman ko kuha biya, day? Di ba ma ganahan mo na og kuan? Amonyo. Oh, Pero mo 1.5. 1 planter. Tagno, safer man sa una. Ito eh. Safer naman na. Kapalit nito. 1.5 man tong dito god. So kung dito. Hoy! Parang may naamoy ako hindi maganda. Di na Kung pwede ano na sa panahon na magkuan na ta, magkuan na ta tong wati. Kani mga balaan nila Trabahoso kayo. Basta organic nga kuan. Organic fertilizer. Andam pakagbaril. Di man na mahumandayon mga tabulan man yung abulo. Uy. Ang wati po dogan apistal.
Mag-abono ka ano apay tanong o apay tanong. Pa jud ay tanong pa rin. Tanim-tanim. Usik rin mga abono. Pa jud ay tanong ko sa tininan. Moro to sa super pam. Moro to. Thank you.